Mga aigsoon, may share ko ninyo parte sa religious kay mahatungod magud atong nagwali nga pastor sa public. Unya ang iyang ginasigi og banggit parte sa wala nakahibaw sa pulong sa Ginoo. Karon ang iyang ginatumong og tuyo sa iyang giwali ang mga Katoliko, kay atong mga Katoliko daw wala gatuman sa sugo sa Ginoo. Pero ning agi ang usa ka pare nasuko sa iyaha, gipangutana siya nganong imo mang tumungon ang mga tao nga gasimba man pud na, ayaw og tudlo kay naapog ko nga gatudlo nila. Nakita ko na mga kigsunan sa nakuha sa usa ka vlogger nga nag-away silang duha, ang pare ug ang pastor. Kay gipangutana sa pare ang pastor nga anong magsigi mo rigwali nga ang inyong tumungon katong mga iyang mga gitutun-an nga mga Katoliko nga kasimba man pud na, asa man nimo makita, og sa pare pa asa man nimo makita nga manudlo ka sa mga Katoliko. Basaha ko no, ingon ang pare. Unya og muukab na sa Bible ang pastor, iyahang sigihag kasaba nga mga kuan mo, mga manuglin lang, sige mo og sangyaw anang inyong mga pulong niya kami inyong ginatuyo. Di nagsabat po ang pastor nga dili man ingon nga lain ang pagsangyaw sa maayong balita, kay ginatudlo man sa balaang kasulatan nga tudlo ang maayong balita. Mabasa man nimo na sa Bible. Unya og muukab ang pastor sa Bible, magsigi sa gwakal. Magsigi gwakal ang pare kay di gid siya gusto nga tudloan ang iyang mga membro. Unya unsa ang pag-explicar sa pastor kay inikukap niya sa iyang Bible, sa paron man siya kay makig-away gid lagi ang pare. Kay nganong magsigi kunog wali anang publiko. Mga kaigsunan no, ang pagwali sa maayong balita sa Ginoo wala sa lugar o public man da. Ang ginabawal lang dira mga private o private nga area di ka pwede, pero ug sa diin nga mga kaigsunan dili na siya ingon nga lain, kay gisugo gina sa atong Ginoo nga isangyaw ang maayong balita. Mabasa ninyo na diri, basahan ninyo dira ninyo na mabasa. Kay ang pagwali sa maayong balita mga kaigsunan, bisan diin nga area, kay gisugo gina ni Kristo Jesus sa iyang mga gintutunan nga bisan diin nga lugar wala siya nag-ingon nga sa simbahan lang, kundi sa bisan diin itudlo ninyo ang akong mga pulong, lakat kamo. Unya correction lang po sa imo, correction lang sa imo padre. Nganong masuko man ka og magwali og public, og ang pagwali sa maayong balita nakasuno man na sa Biblia. Wala man nagwali dira nga ang unod sa iyang gibasa di pulong sa Dios. Correction lang pader, dili gid bagay nimo ikasuko, kay wala na magpilit ang pulong sa Ginoo nga mamati ka og sa dili. Gituman lang na sa usa ka manugwali nga isangyaw ang maayong balita. Mamati ka man dira og di ka mamati, kay ikaw manugtudlo man pug ka, naaman pug kay mga membro, di ka angay nga masuko. Kay ang manugtutudlo nga masuko, di gid ka angay masuko pader. Kay og masuko ka, ikaw ang gipabatian ining Mateo 15. Pamati pader, basahon ko sa Mateo 15:8. Kining mga tawhana nagapasinungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan hilayo kanako ang ilang kasing-kasing. Di ba? Likawin ninyo mga manugwali nga mga pikon.
Kay si Kristo bisan gawali, gibato na, wala masuko. Basig kamo ang gipabati-batian ana.